Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Sa di pa ta magsugod, please subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Ay kalimot, subscribe. Daan na po tayo trabaho, daan na po ko'y kanang angay analyzon nga buhok kay mura lagi kunuhay tani og doktor, very quick. Nya ang buhok ni ma'am o unsa iyong tanawan na. Ay mga highlights niya ang color niya mura og kuan pa ni fuchsia pink ang color. Fuchsia pink ang color ni ma'am di bitaw mura violet purple nga na kay mura ni siya ugi kanang gi-highlights nga mga ordinary lang nga mga bitaw mga medisina niya. Buwaghag ang buhok ni ma'am niya. Dugay na na customer na ko ni si ma'am. Dugay na kaayo. Pila na ka tuig sugro nakalabay. Murag kasaran ni nariban ako si ma'am sa una. Karon kay nungdong siya. Ngay mo balik siya diri kay para balik to yung mga buhok sa una nga nanindot. Kay na iyang buhok o tanaw na to ni siya ho magwapa ba jud ni kay dili pa pud ta sigurado kay dipindi ba gyud sa buhok ug unsay resulta. Akong gipakita ning akong mga gigamit ng mga color nga si Igura gitimbang na pud ni nato unya nako istorya ba ning color ako siyang gi-research sa Google or sa YouTube wala gyud mula imo gawa sa Igura gawa sa mga foreigner kay murag walay nagamit og ingani nga mga kuan wala koy kompetensya sa mga kuan sa YouTube nga nagamit og ingani ako nakita ang puro gyud mga foreigner kay medyo lisod mo gudi siguro siya wala gyud pug kinakita na ako nakita na sa TikTok o sa Facebook wala pa pug kinakita na gamit og ingani kay og maghashtag man gud tag Igura nya to i-search mo gawas man gyud na siya pero wala gyud siya mo gawas sa YouTube naa mga foreigner siya so sa gawas ako nakitaan kay pag butang lagi nimo hashtag butang ka Google ka hashtag ka mag-research ang mo gawas ako ara pong video wala gilain porosity balancer para sa buhok ni ma'am kung sa gyud purpose aning porosity nga isprehan gyud ang buhok niya nagbutang na puta og color kay para lagi mag-even ning buhok ni ma'am pero dili ko kasiguro mag-even ba kay kani gigamitan naman ning mga ordinary nga mga color kita bitaw mo sa highlights ug naunsa to hayag man kay na siya nga color nya kaning Schwarzkopf kay bisan pagbutangan nato ni og corrector ning mga color ani dili kay siya mo even kinahanglan siya og mag-tone down para gyud mag-even meaning tone down para magpareha gyud sila kay nga na gyud ang procedure sa mga color og buhok kay kani man gud ang gikoloran lang ani katulang mga dark na color nya karon para mag-even na siya inya lang na tone down ini kuman og ribbon para gyud klaro kaayo nga na tone down baka or wala di po kasiguro maklaro bang tone down or dili ba kay ang gusto ni ma'am mawala lagi ko to yung color nga violet kay naon naga-violet bitaw si straight therapy kay di pa may straight therapy ya kaning punuan niya na by number nun kita minyo ni na number 2 so ang gibutang ani is number 1 ani punuan kay mo gyud akong trabaho yang bro ko gadali kay ni straight ang buhok ni ma'am ni Brazilian ni siya gikan so dali ra jud kay mo tulid kani number 2 pila ra ni ka minuto gibutangan pila ra ni ka minuto dihang dapita nga akong gibabad og medisina kay ni straight na siya dili na pud dapit sa tumoy number 2 na gibutang para dili bitaw jud madaot ang buhok akong gibutangan sa straight therapy nga rebanding nya buwaghag kay ang buhok gihapon ni ma'am kay wa pa mi na plansa na ganiha gihikap ni aning atong customer ang iyang buhok wa kasabot si ma'am og naunsa iyang buhok kay bukad ang gihapon kaayo ya ini plan sa pud nako na po nabantayan murag dili dayon siya mo refine dili dayon mahamis ang buhok kay murag siya og stop note nga wa kasabot nga unsa gibutang ani previous nga rebanding previous gibuhat nga katong gibutangan na gini og kanang Brazilian ang buhok kanggit siya dili bitaw mo automatic nga ini plansa nimo mahamis ang tadayo karon lahi ra gyud siya plansahon pero nagud gihapoy makita nimo kalambuan nga mo neutralize ni with tone down color kay ang buhok ni ma'am dili man ni Schwarzkopf no kay bisag di po ito panghilabot ani ba ang normal na ang mga tao mo rotate mo balhin og laing salon kunya ang buhok ana ang color ana labi na mga ribbon mga unsa pa na Brazilian na ba ning buhok ni ma'am so nag hayag na kay ang buhok maklaro na kaayo nga tinghayaga ang buhok mura ni siya corn soup nya mo na nga ato siyang tangag tone down aron mag-even color kay amot po ka ma-even pa ka ni kay dili gyud gihapon ko kasiguro o mag-even ba ning color kay dili sila pareha og brand mas maayo dito og pareha og brand
Dito kasi balhin karong gwapa ka ubuho. Naana po ta diri sa atong steamer. Kay nganong naa diri, tubok ni ma medyo dry kaayo. Butangan ni siya guna cure then atong steam para mauli-ulian kay ang buhok ra ba ni ma'am kay gahi ra ba lansahon. Muna siya nga ang magriban kinahanglan jud og bonacure kinahanglan gyud ipa-steam kay uli na to steamon ang bonacure dili gyapon mo effect wala siya resulta nga so, ang buhok na giriban ganiha gikuluran giriban pagkahuman diring dapit taon gamay buhaghag pero humok mo kaayo giton down di ay ni kay haya kay ganiha ang buhok ni ma'am so karon unsa imong kaistorya ng buhok ni ma'am kay kamo man jud na dinha mas labing maayo ng mga ang ato ang kuan kanang bitong audience nato kamoy mo kuan mo comment para makabalo ta usa tong buhato sa sunod pero imo siyang anaon humok yung kaining buhok o tan-awa na ingana ang Schwarzkopf nato nga rebanding di ba dili gyud sayang imong gipagwapa diri ma'am pero abda ni pila ka adlaw magwapa ra man ni siya kay gimel rebanding man ni dili mo problema basta milk rebanding ma-repair gyud siya nya mo nang maayo na mo istorya mo chika man daw sa iyong ka comment anang buhok para natay gamay nga atong tubagon yan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching Miss Human Being. Bye-bye!